Ipatak mo na! Yes, mga kasama na nagita diri karon sa Fortune Street no, mangita ka tuwa sa dapit ang naglanog-lanog ang DXDC nga radyo. Kasama, nakadugog na tagbalay nga naglanog-lanog ang DXDC. Dali, ako sa kinsan. Good morning na! Good morning! Pangalan na to, Nay! Very taghoy! Interview ka na kayo po. Morning, Nay! Good morning kayo, Ma'am Jen. Naroon namati dito sa DXDC. Kay mo ni akong paborito ng istasyon. Salamat kayo, naagian ko ni Ma'am Jen. Oh, lanog-lanog ang DXDC. Nakabalo ka daw ka, Nay? Wala. Na-surprise ka? Oh, na-surprise ka ito. Pahibaw na ka na mo. Maong mo lang naibawan, pakusgan lang nimo. Oh, pakusga. So karon pahibaw na ka na mo nga. Kung maadian ka sa DXDC team nga naglanog-lanog ang imong radyo, brand new radyo gikan sa DXDC. Nay, dawatan na isa ka sa bugas nimo. Salamat kayo, Tatak RMN. Ipatak mo na! Nagian ko ni Ma'am Jenny. Wa ko magdahom nga na ako'y madawat karong adlaw. Swerte kayo ko nga nag-RMN ko nga na ako'y nadawat nga isa kasakong bugas. Salamat kayo, Tatak RMN. Sa radyo mo RMN